Ipasulat sa Ginoo nitong Marso 29, 2012. Alas 8:35 sa buntag. Ito ang detalye. Hallelujah. Daghan sa akong mga katawhan moingon, mao nang makasala ko kay tao raman gud ko. Kana ang iyang nakita diha kaniya. Tama. Apan anaay wala niya makita diha kaniya. Tao siya, tinuod kana. Anaa sa tao nga wala makita sa tao. Tao siya, tinuod kana. Tao siya, tinuod kana. Anaa sa tao nga wala makita sa tao. Mao nga muingon, kama na po. Mao nga makasala ko kay tao ra ko. Kay siya wala makita kung kinsa siya. Ay kaduha. Nadiri ako gipicturan kay gipadayag Marso 23, 2012. Miyerkules alas 8 sa buntag. Ikaduhan ni nga pangutana. Unsa ka nga pagkatao? Ikatulo, unsa ka nga klase sa tao? Mo ni ang title, kinsa ka, kinsa ta. Ang Ginoo nagpasulat ani wala ako nagkuan. Kay na verse ang gihatag sa Ginoo ani naagyapon diri nagpasulat. Karon moadto ta sa aron makuha ginato ang kini nga pagpadayag sa Ginoo. Magistorya ta sa tulo ka hari. Una, istoryahan sila nato ang tulo ka hari. Kinsa ning tulo ka hari? Tungod kay si Jesus, hari siya. Si David, hari pod. Kini si Cyrus, hari pod. Kung nang interesado kay ko aning tulo ka tao nga puros mga hari. Si Cyrus, padala sa Ginoo din ni hari. Tungod kay anak siya hari anon, kaliwat sa mga hari anon. Igaon, tanawon nato ang konsepto sa mga hari. Kay lahi o konsepto ang mga hari. Si Jesus, lahi konsepto. Si David, lahi konsepto. Si Juan Bautista, nagwali, bahay kang Jesus. Yang gidala niya, gingharian. Kinasayod siya sa konsepto sa mga hari. Ison, tanang ideya sayuta managlahi. Tanang leader din ni sayuta managlahi og ideya. Kay matod pa, ang ideya, ang atong bamaagi, nagsukad sa una-una. Ang tanang gibuhat nato din ni sayuta, nagsukad sa una-una, gikan sa una-una. Ang tanang ideya din ni sayuta, gikan sa una-una, bago sa ideya. Unang ang yuta, nalukop sa tanang ideya. Nanaghan ang pundo, managlahi ang ideya. Puros na mga Kristiyano, puro laylahi og doktrina, laylahi og ideya. Kay matag leader, laylahi og una-una. Kunya may himuon yang ideya sa iyahang kinsakpan. Ang yuta ron, klaro kayo nga naglakaw o nagfunction sa ideya sa patay nga tao. Isa na yung patay ng mga tao. Isa'y nagmugna sa balaod, sa demokrasya, sa republika, o sa komunista. Mga balaod na ni Socrates, nila Platos, kung mga naunang tao ang mga matay na ron, kung naglihok, nga na kagamhanan ang ideya. Isa na wala na sila, naglihok gihapon ang ideya. Naglihok gihapon ang ideya, ang tudron. Ano siya? Mga delikado kaayo ang ideya. Kung asa gikan ang atong ideya, sa atong pagpangalagan, sa atong pagtuo, sa atong pagsalig,
Oh. Ano man? Tanang pundok di barog nga tinuod. Tungod kay maunay ideya nga nakuha niya. Kung diha sa ideya, nagsukat ang atong pagtuo pagsalig. Mao nang dito mga blame nga antingan nga dako ang iyang pagsalig dinha. Tungod kay na siyang huna-huna mo nakuha niya. Tinuod man. Tanan nagfunction. Ang uban ay gahom tungod kay pinakagamhanan ang ideya. Pinakagahom din sa yuta. Ang tao na ulikon tungod sa ideya. Ang tao na miharahay tungod sa ideya. Ang tao mulambo tungod sa ideya. Nung naglihok ka sa ideya. Karon giliklir sa Ginoo nga si Cyril King. Si Cyril King. Kaya sa malabot nga panahon, si Cyril Paparagon sa Pilipinas King. Ngunit ang ideya sa King, lahi sa ideya sa Presidente. Ang una-una sa King, lahi sa una-una sa Presidente. Muna nga, diha sa una-una sa King, walay demokrasya diha. Kay sa Presidente rana, kay lahi siya ideya. Lahi siya konsepto. Muna nga si Cyril, si Jesus, gisgutan gihapon niya si King David. Tungod kay nasayod siya sa ideya ni King David. Hari siya, pero nagsama siya. Kung ideya. Si Jesus, langit nun, nga hari. Dili siya tagarinhi. Langit nun siya, pero hari siya. Si David, nasa yuta, pero ito yung ideya, gikan sa hari. Hari anon, ideya. Lahi, ideya. So si Cyril, sa tinuod lang, na yung ibang tundo ni Cyril, diya sa inyong wala niya ikuti. Napay gitundo ni Cyril sa akong araw. Wala po niya isulti siya. Muna nga, kung naimungutana sa ako, so, kung sa'y pinakapagtulungan ninyo diha ang isunod, kung sa'y doktrina ninyo diha, sa'y doktrina. Kung sa ang ideya sa Diyos, muna ang gisunod diha. Kung sa ang pinaka-intensyon sa Ginoo, kung sa'y pinaka-intensyon sa Ginoo, basahang Biblia. Kung sa'y pinaka-ideya gid niya. Matot pa niya sa Juan 1:1 ang pulong o sa sinugdan ang pulong sa Dios. O gikan to sa iyang huna-huna. O kanang mugawas sa iyaha. Sinunduman nato Dios. So ang Biblia nagsulti nga ang kamatuoran maghimo ka nato o gawas nun. Gawas nun. Ang pamutaan na nahimo bang gawas nun? Tungod kay daghang kamatuoran nga matud pa. Kabisan pa ang anghel muna og lingki ug magwali. Dili patuhan, ipatunglo kung siya lahi ang iyang giwali. Nagsulti andam na daan ang Ginoo anak. Nag-ingon daan ang Ginoo anak tungod kay moabot na siya. Kay daghang mubarog magdala og kamatuoran. Pero lahi og ideya. Matod pa sa Hebro nga ang kamatuoran dito mga synonyms dito basa nakuha og isa ka buo. Ang kamatuoran truth, original nga impormasyon. Original nga impormasyon. Original nga impormasyon mo na truth. Muna kung naata sa truth, wala ka bisan pag muna nga susiho na to ang truth nga atong sudlan. Kung original ba siya. Kaya mo na yung meaning sa truth to. Original information. So, daghang truth ang pungtan ng original ba. Kaya ang konsepto huna-huna o ideya. Mao din na ang konsepto. Huna-huna o ideya.
nga matod pa sa Hebrew, intention. Muna ang pinaka una-una, muna ang pinaka-ideya ni Cyrus. So katabog gamay nga sample. Sa filosofiya ni Jesus, ay mo kalain niya, nagunahon na mo nga si Jesus leader sa relihiyon. Dili kay ang king dili na leader sa relihiyon, leader na sa gobyerno. Mao na ang akong panglangtaw sa king. Dili na sa founder sa relihiyon o religious ang mga tao, kundi leader na siya sa gobyerno. Mao na ideya sa atong hari. Dili siya leader sa relihiyon o espiritual nga tao, kundi leader siya sa gobyerno. King. Hari siya. So ang ideya sa king lain kaysa ideya sa presidente. Ang presidente, leader sa gobyerno. Ang komunista nga republika, leader gobyerno ng gihapon. Sampol akong gamay lang ngayon kamaagi aron masabtan ang mga ideya. Ang presidente igsoon ang gahom nasa tao. Nasa tao ang gahom, wala sa presidente. Mao nay ideya sa demokrasya. Mao nay pagtulunan o filosofiya sa presidente. Pero sa hari, ang gahom wala sa tao. Wala siya mag-agad sa suggest sa mga tao or opinion sa mga tao. Nag-agad siya sa iyang huna-huna. Kaya ang iyang huna-huna mao'y ideya sa kinatibukan. Walay tao nga mo hatag og opinion bisan unsa ka right, unsa ka kadako, bisan pag unsa ka kadato, dili ka makahatag og opinion sa hari. Pero ang presidente wala siya dahil. Kaya ang opinion gikan sa mga tao. Agbuhat o balaon, pasa sa dito, papirmahan. So gikan sa ubos. So lahi ang hari. Ang presidente, demokrasya. Ang hari, kingdom. Si Jesus, dili demokrasya, dili presidente. King siya. So ang idala, kingdom. Unsa may ideya nimo kung mayon kag kingdom? Unsa may naa sa imong huna-huna? Unsa may naplastar nga bulagway kung mayon kag king harian? Balay nga dako nya ay trono. Nga na siguro ang plastar ba? Kinahanglan ang ideya, ang pagtulungan nato, pa-picture nato kung unsa siya. Kung mayon nga ang pagtulungan diha, ideya man sa hari. Kung unsa man ang hari. Uy, naay ka ng corona. Muna yung plaster ba? Pasa bangko ba? Pasa bangko, nga niyo. Dalawanan mo nga, bangko. Maplaster sa imong unahuna nga, na sindigana, na ipat ka buktiil. Maklaro siya. So, dili ta magpaling-paling kung mingon ta nga, ang akong pagtulunan na mga na mo ni. Ang pagtulunan ni Cyrus mo ni. So, kung dili na to maklaro ang pagtulunan nga iyang isunod, dili maplaster din sa tuang unahuna. Sigurado ko nga matagusan nato na ay mga reserba. Na ay mga reserba. Yung kakaroon niya, dito ko nagkilusam galing ang grupo dito ko. Welcome ka ako dito. Pwede pa ako dito. Anak mga reserba ba ngayon anak? Ubalik ko dito. Okay. Welcome yapon ko dito. Makinahon ni. Subot pasabot. Wala nimo makuha ang pinakapagtulunan nga imong gisunod. Nagsunod-sunod na ka, wala sayod, wala kay balo. Kung unsay pagtulunan nga imong gisunod. Mao na nga paling-paling ta. Tanawa ang upang kulto kung masimbahan. Kana tagkulto no, pero ngano ang uban manong musunod mo gid sila. Tungod kay nasayran nila ang ilang pinakapagtulunan. Na pinaka-importante ang pinakapagtulunan. Dili ta
maanod-anod sa hangin kung nasayod ta sa ato ang pagtulungan. Kitang mga Kristiyano, Katoliko, Baptist, mga tanan, mga Protestant, mga Kristiyano tang tanan, dapat dili tatawag og relihiyon. Kay mga follower ta sumusunod ta ni Kristo. Mga membro ta sa gingharian ni Kristo. Kitang tanan mga Kristiyano nga nag-claim og Kristohanon. Membro ta ni Kristo, follower ta ni Kristo, membro ta sa iyang gingharian. Dili tatawag og relihiyon. Kay ingon Biblia walay relihiyon na makaluwas. Tungod kay ang relihiyon, kung masabtan nato, nagapangita sa Dios. Tungod kay ang tao lagi nang anas kasing-kasing ang magpangita sa iyang magbubuhat. Kay bisag nawala ta. Ato kasi mangita lang yan ang Diyos. Sa gingharian, igsoon, ang pulong sa hari, balaod alang sa tanan. Walay makapis. Matod pa ang Biblia, nagamatuod. Mahanaw ang langit ng yuta, ang pulong niya magpabilin. Kung masagot, ang pulong niya ng isa kabuok, magpabilin hangtod sa kahangturan. Diha sa iyang gingharian. Sakop ka sa iyang gingharian. Mo na ideya niya. Mo na ideya sa atong Ginoo. Way debate. Sa relihiyon igsoon, okay ra tig-debate. Okay ra nga ison nila ang pulong sa Dios. Kay relihiyon sila. Ano sila nga, gipihan man sa musimbahan ang kuan. Kanang daghang asawa. Gipihan man sa mong relihiyon, upat ka pong asawa. Sa inyong relihiyon, okay na. Pero sa gingharian sa Dios, sa demokrasya, okay na. Kay lahi silang ideya, presidente, okay na. Pero ang kadaot igsoon karong panahon na, ang matag simbahan o matag relihiyon nagamit og demokrasya. I-apply ang ideya sa demokrasya aron makalusot sa sala. Pwede na ako magminyo og usab kay 7 na ka tuig mo na balaod sa demokrasya. 7 years, pwede na ako magminyo og usab kay balaod na sa demokrasya. Igsoon hinduman nato dili ta demokrasya. Ang atong founder dili presidente. Hari ang atong presidente, ang leader. Ang pulong sa hari dili mahanaw angkod sa kanturan. Walay makadibati. Presidente ni hangyo siya. Pilipinas, operate mo. Pero ang Diyos wala mahangyo yung anak. Ang giingon sa atong hari ay ubi. Tuman mo sa akong mga pulong. Una giingon. So dili na to gamiton ang demokrasya aron makalusot ta sa pulong sa Ginoo. So di na tataman kung pabilin sa mga paminaw. Mana kailangan ma-picture nato ang atong pinakapagtulunan ng sunod. Ayun daw mo sa centurion. Ang kauna na ako balik-balik no kay dako kay siya o pagpadayag pa. Ang centurion nga sakop ni Caesar, si King Caesar. Si Caesar hari, gobyerno nga hari. Ang centurion sundalo sa hari. So tanang opisyal sa hari ni Caesar nahibalo sila sa konsepto o ideya sa ilang hari. Mao to nga pagkadungog nila kang Jesus. Nga si Jesus nagwali og kingdom niya. King siya. Picture tayo sa iyang una-una nga si Jesus. Uy, hari. Kabalo na siya sa ideya kung unsa ang hari. Kabalo na siya sa pamaagi kung unsa ang hari. Mao na nga dili sila mapaling-paling tungod kinasayod sila sa ilahang pagtalunan. Mao na nga pagsulti nila nga si Jesus hari
ang iyang agalon, ang iyang ulipon nga anak sa iyang ulipon na sakit. Miduolan siya dito. Ginoong ako binatunan, anak sa ako binatunan, nagsakit. Ngunit yung Ginoo, adto ko ayhon ako. Ayhon. Usa gisulti niya. Dili ko takos nga mo para pasilong kanimo dito. Ipamulong mo lang. Mamaayo siya. Tungod kay balo siya kung unsa ang hari ang mulong. Walay butang nga dili matuman. Tungod kay si Cesar ini kamulong sa usa ka mulong, magpurog-purog sila. Ang tanan mo tuman ug bisag unsay gusto sa hari matuman. Tingana ang nasabtan niya kay Jesus. Mao na ingon Jesus, pagkadako o pagtuon ni tawhana. Sa Israel wala ko sama nga nakita kanya. Nakapalikaw siya pagtuo. Ngano man sa iyang pagtulunan igsoon nasayod siya sa ideya sa hari. Tungod kay hari si Cesar ngayang amo. Unang nasayod siya kay Jesus kung kinsa ang hari. So kung basahon nato ang kasulatan igsoon, kung unsa ang hari, kay ang hari mongod batot pa ni Cyril. Tung ni Cyril nga inosente lagi. Kay wag grado, no? Nag-agad lang siya sa pulong sa Ginoo. Pag kuan das corona, butang corona siya. Usam ng corona pastor, mutana pastor. So inosente siya bahin ug anak ba. So wala siya masayod kun sa ang corona. Nagibutang siya ulo. Kung imong basahon sa kasulatan ay mga meaning na corona, katong sungkod o katong kapa. Dagko kayo na siya mga meaning. Importante kay na. Kaya nga naman, iyahan na sa hari. Ibutang nga siya corona. Nay mapunta na, hindi kita doa siya sa Ginoo. Kaya ba lang, kita doa siya sa Ginoo. O na nga, lahi siya pagtalunan. Kung makita ni mo King Cyril, lahi siya. Di siya gusto nga na mo, muhatag mo. Sa tawag na, muhatag mo ka ng ito ka ng bantay mo, Cyril. Kaya dili siya gusto muhatag mo, luminaw ka ng information ka niyo ba? Kami ko siya na, suggest mo ko siya na, mo ni Cyril, wala, dili siya na. Nga naman, nagsunod siya sa iyang hari. Mauna, gibarugan niya nga pagtalunan soon. Wala ay makasuggest niya, bisan pa ang iyang asawa. Nga naman, dili pwede masaggisan ang hari. Kung nag-ila mo nga si Cyril, king, so ka na, kuha na siya ng mga highlights na siya bahin sa kingdom o sa king. Kaya na sa Biblia tanan. Ang ato ang focus ron, mao nga kinsata. Kay mauni hinungdan igsuon sa tibuok kalibutan nga nanaghan ang relihiyon, nanaghan ang patay, nanaghan ang kawat, nanaghan ang pagkadautan tungod kay wa masayad kung kinsata. Pangtana sa Ginoo diri, permiro, nakasala ko kay mauni mo na daghang mga rason. Nakasala ko kay mauni mo na daghang rason. Pulos rason. Mauni hinungdan igsuon nga nalukog sa relihiyon ng yuta. Tungod ani nga mga pangutana, ulahan ta. Nagipaabot sa Dios ni nga pangutana ti Kristo kunya gitubag niya na agya mo nila. Kunya nang tubag na diya. So mauni ang epekto sa pangutana nga wa matubag sa relihiyon, sa mga kadagkuan sa relihiyon. Kini nga pangutana wala matubag sa tao. Ay kung nasayod ta kung kinsa ta, way rason. Mao ni hinungdan sa daghang kagbubot sa yuta. Kini nga mga pangutana igsuon na wala masabtan o wala matubag sa kasing-kasing sa tao. Asa ko gikan? Mao ni nga kara ina may verse ang ipin na nasa Genesis 1:26. Mao na ang paborito kay nako ng Genesis karon tungod kay padayag na sa Ginoo. Diha ko nagbase
sa akong pagtulunan. Daghan o gipasulat ang Ginoo sa akong kasing-kasing nga gikan dinha. Puros mga pinadayag. Una nga wala akong biya sa pagtulunan ni Cyril. Gusto niya ang iyang pagtulunan ma-inject sa tinukod ni Kristo. Amen. Tungod kay matag grupo ay mga code ba? Nalahay code. Mailata sa atong mga code. So lain kayo nga mo ni code na to niya. Makita nila, uy, wrong password. Wrong password. Wrong code man. Wrong way. Wala na sa iyang code. Nagpinabuhi. Nagsunod. Kaya lahi ang katawhan sa gingharian sa kahayag. Lahi ang katawhan sa gingharian sa kanyang sa kasulatan. Soon, kini nga kamatuoran ng soon sa diha ang iabot. Dihan, iabot. Ang Cyril, nag-struggle siya. Naglihok ang pulong sa Ginoo sa iya. Naglihok. Una, kita na lang naglihok. Nag-anto siya. Kung man, ang pulong ready na. Naglihok na. Pero, nagtanaw siya. Sa palibot ba, naana siya. Ang pulong, kung yun sa pag dawat ba? Yun sa pag accept. Yun siya. Kada anha na po des kwarto, wala sa ila ilingon. Ga, tabangi ko ninyo. Ang pulong sa Ginoo matuman. Kada lingi niya. Nakita niya kadunay kurikot. Kada lingi po niya na ay naga-react sa mga pulong gibabot sa Ginoo. O di man tungod na sa mga ideya na to nakaraan kalisod ang bay. Daghan pag mga isusulti si Cyril apan wala niya sulti ang Holy Spirit ra na magpasabot. Kanos aman ang Holy Spirit niya po sa tuwa. Sa diha nagtuo ta kang Kristo. Siya mo'y magpadayag sa tanan. Siya mo'y magpasabot. Daghan kay istorya si Cyril. Isultihan tag gamay lang kayo. Lisod kay dawaton. Nga naman, unsa ang atong nakuha dito. Oy ideya sa atong pagtuo, pagsalig. Dire. May na-inject din. Nya, isoon. Dili pag ko ang pagtuo ni Cyril karaan. Pero pag ko para sa mga. Nga naman, ang ideya na karaan mo yung gamit. Ideya sa langit. Muna nga, pagpadayag sa Ginoo sa relihiyon, wala akong masakitan. Nasabtan ako. Tungod kay ang kamatuoran, maghatag ka na itong kagawasan. Original information ang nakuha. Mahimot ang gawas noon kung ang original makuha na to. Way bali unsa kagwapo ang unsa da panimbahon o mga sistema. Unsa ka nindot ang mga pamaagi. Pero kung dili original igsoon, ana mohatag gyud og kagawasan ang original nga impormasyon. Maunay pinaka-importante na makuha. Kana makuha na to ang original nga tuyo sa Dios sa yuta ba? Mao nang gipadayag kang Cyril. Mao nang bag-o sa pananaw nato, paminaw nato. Kagikan ta dito. Kana nga mga pagtulunan ipadaplin tungod kay langit. Pag inulsol langit, Asa may gitudlo sa Biblia? Tudlo ba ang Biblia? Yung Biblia nga paniyon ang iyang gingharian din sa yuta para matuman ang iyang kapagpunto sa langit. Kung unsa ang mga panghitabo sa langit,
may tabo mo din. Ang tao, Ginoo, kapoy na kayo, gubot na kayo din Ginoo, badlungon na kung anak. Pag-rapture na ginakuhaan namin. Isoon, baliktad sa pag-ampo ni Jesus. Pag-ampo is Ginoo Jesus nga, Ginoo, mubiya na ko din ba sila ang pingi, ayaw kuhaa din sa kalimutan. Niya ang tao noon, bubaliktad. Mana nga, kinukuhaan na turon. Isoon, pag-abot, diin niya kamaturan. Nakaingon ko sa pamalingon niya, idaran ako, maupay pagsugod na ko. Iwit na ang panahon. Pero, salamat sa Ginoo nga, habang may buhay, may pag-asa. Pamalingon niya. Lord. Pag-asa. Dako pag panahon. Tungod kaya ang matag usa nato, babalaan nato ron nga. Doon na tay buluhaton dinhi. Doon na tay buluhaton dinhi. Eh si una-unag langit. Kay no na bago ta na himong unod dinhi siyuta. Langit nung ta. Ang Biblia resulte ng mga foreigner sa ni kanang mga aliens ta dinhi sa yuta. Mga dumuluong ta dinhi sa yuta. Unsa may pasabot na? Dili ta taga dinhi. Taga didto ta. So ang purpose sa Ginoo, ang intention sa Ginoo, ang ideya sa Ginoo, ang gibutang ta dinhi. Mao na ituyo ang naa ta diri. Kaya ang ideya sa hari so asa lang. Matunan ta sa ato ang minsan. Ang hari, ang ideya sa hari so kanunay na yang gina-expand ang iyang kingdom. Ngano man, iyang ginapadako ang iyang kingdom kay ang iyang glory makuha man siya himaya matag sakop niya sa usa ka lugar iyang intention ibutang dito iyang kinaiya ibutang dito iyang karakter ibutang dito iyang batasan ibutang dito iyang inistoryahan ibutang dito iyang sinuotan ibutang dito so ang iyang himaya milapnag dito magkadako ang iyang gingharian magkadako ang iyang himaya magkakusog ang iyang gingharian mao na intention sa mga hari mao na intention sa mga hari ngunang Ginoo ibutang sa Ginoo si Cyril diri ingon nga hari sa Pilipinas ngadto sa tibuok kalibutan. Unahon ang Pilipinas. Ang ana ang intention niya ibutang sa Dios kang Cyril. Kay ang kingdom matud sa Biblia sama sa kahoy, lisong sa mustasa, sama sa yeast, sama sa hukot, sama sa magsasabot ang bini sa uma. Kung sa may pasabot ang gingharian sa Ginoo naga-padako, naga-uswag, nagalihok ano nay. mao na ang ideya sa atong hari. So ang ideya sa presidente usa lang ka nasod. Di na siya mo una-una nga expand pa na yang lugar dito sa ubang lugar. Lahi na po dito. So laman naglahi ang ilang mga ideya. So muna ang Ginoo nagpaabot sa pangutana kung kinsa ta. Orang basaw na kay para makakuha ni. Para paabot apos ko. Pinadayag gipadayag di atong Marso 29, 2012. Daghan sa akong mga katauhan maingon nga mao nang nakasala ko kay tao naraman gud ko. Kana ang iyang nakita diha kaniya. Men, mao na nakita diha kaniya. Mao na ang ato nakita nato. Makasala ra mo kay tao raman ta. Good ta. Ko. Kana ang iya nakita diha kaniya. Apan anay wala niya makita diha kaniya. Tao siya tinuod kana. Anaa sa tao nga wala makita sa tao. Unsay naa sa tao? Naa sa tao nga wala makita sa tao. O mao na itong naa sa tao nga wala makita sa tao. Unsa kana? Mao nga moingon, mao nga makasala ko kay tao rako kay siya wala makita kung kinsa siya tanawa lagi. Nakasala ang tao tungod kay wala siya makakita kung kinsa siya. Wala siya makaila kung kinsa siya. Unang Ginoo nagpaabot og pangutana, kinsa ta? Niya akabinan niya og tubag na adiri. Kinsa siya? Mayo 23, 2012. Miyerkules alas 8 sa buntag. Nakabasa mo ani kay naman sa inyong gipang listahan. Unsa ka nga pagkatao? Ikatulo, unsa ka nga klase sa tao?
Hallelujah. Unsa ka nga klase sa tao? Mo na mga pangutanaha nga wala gid mahatag sa mga kadagkuan sa mga kasimbahanan. Wala mahatag igsuon, i-search nimo ang internet o YouTube. Wala mahatag nga mga pangutana diya sa tao. Pagod na tubag kay mahatag. Oh, ato na sa tubag kay oras na. Mani ang tubag. Maurang pagpadayaga, maurang oras, maurang bulan, maurang tuig. Ang akong pagkatao na tao aron matuman ang mga saad sa Dios. Kay ako ang nahiapil sa mga katawhan sa Dios aron mahimong katumanan sa naisulat. Ikaduha to, nga pangutana. Ikatulo, nga pangutubag sa pangutana. Ako ang klase sa tao nga iyang gitawag anak sa Dios nga buhi. Mauna kita. Anak sa Dios nga buhi. Dili patay. Oh. Ang tubag sa number 1 mo ni. Mo ni pinakabugat igsoon. Minsan lang to. Minsan lang to. Kaya pulong ipadag sa Ginoo dire unique. Ang tubag sa number 1 mo ni. Tinuod nga tawo ra ko. Apan ako makalikay sa sala kung dili nako malintan nga ako giumol sama sa dagway sa Dios. Dato? Kung mahimduman daw nato nga kita giumol sama sa dagway sa Dios, di daw ta makasala. Balaan siya nga naghimo og nag-umol kanako. Diha sa Genesis 1:26. Naay bersikulo nga gihatag. Kung aging panahon, aging mga semana, dugay na kayo. Ang mensahe niya, dagway bago ang pagdumina. Atong tukyan ang 26. Atong istoryahan ang 1:26 kapit ng oras. Ano yung Biblia ba? No. Ipadayag ni nga mensahe Genesis 1:26. Wala di naanasa sa record book. Muna nga nakabasi ko perminti din ha. Ang paborito na ko na ang Genesis 1:26. Tama. Ug maingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato. Hallelujah. Ug magabuot sila sa mga isda sa langit, dagat, ug sa mga langgam sa kalangitan, ug sa mga kahayupan, ug sa tibuok nga yuta, ug sa tanan nga magakamang sa ibabaw sa yuta. Kinsa ang tao? Giumol sama sa iyang dagway. Unsa ang dagway? Karakter. Kinaiyahan, karakter. Giumol ta sa magdagway sa Dios, karakter sa Dios. Balaan ang Dios nga nag-umol nato. Balaan. Hinumduman nato nga balaan siya nga nag-umol nato. Yun siya, kung nahinumduman nato nga kita giumol sa Dios nga balaan, dili ta makasala. Tungod kay magpuyo ta diha sa pagkabalaan. Kay balaan ang Dios. Sa magdagway sa Dios. Hallelujah. Unya pagkamao. Unsa man yung pagkamao? Matod pa sa translate o sa dictionary. Ang pagkamao, butangan diri ha. Ang pagkamao sama sa Dios. Pagkamao sama sa Dios. Kung sa may hubad sa mga pagkamao, function igsoon, function. Ang atong function sa mag-function sa Dios. Muna kung dili ta mag-function, mal-function ta. Muna sa gingon niya. Kung wala na ka mag-function nga balaan, mal-function ta.
nagmalfunction na ta. O nakalimot na ta sa nag-umol na to nga mao ang Dios nga balaan. Oh. Sa magdagway. Unya built-in. Built-in nga gibutang sa Ginoo sa tao. Oni. Built-in. Paborito na ko, built-in. Dagway ingon sa kasama na to og magabuot sila. Ingon og magabuot sila sa mga isda sa dagat. Mao ni ang gibutang sa Dios sa tuwa. Sa tuang tanan, magabuot sila. Magabuot, magadominar, magadumala, magahari, magadumino. Kung ang tao wala pa makalimot kung kinsa siya tungod sa sala, apan gipaabot sa Ginoo ang mga pangutana dinhi o gitubag niya igsuon o gipaabot niya ang Genesis 1:26 sa matagdagway sa Dios o pangsyon sa Dios o gihimo ta niyang hari kay kang magadumala dominion hari na asa ta maghari sa iyang gihimo mo na ingon ang Dios nga ingon si Satanas nga kung muluhod ka na ako ihatag ko kanimo kini mga gingharian usa gingharian sa mga isda gingharian sa mga langgam gingharian sa mga anong gingharian sa mga kahoy gingharian sa tanang gingharian dinhi sa yuta kay mauna ang ato ang posisyon hari o unsa na queen king o queen tatanan. Walay permission nga buhaton sa babae aron siya maghari, mag-queen. Wala. Built-in na nga naa sa tao. Magahari tang tanan. Dili sa tao, kundili sa kabuhatan. Built-in. Ihatagan tagga sa Ginoo nga maghari ta sa tanang kabuhatan. Mao na nga way rason kung napublik ka o nyadato ka tungod na sa pagkalimot nato sa nag-umol nato. Kapit ang oras. Ato daw sa Mateo. Kay pating gamay ang oras. Hallelujah. Mapay pagsugod dato niabot ng oras. Mateo 6:30 25 sugod. Mateo 25. Busa ingon. Ingnon ko kamo. Ayaw na kamo pagkabalaka bahin sa inyong kinabuhi, kung unsay inyong kanon, unsay inyong imnon o bahin sa inyong lawas, kung unsay inyong ibisti. Dili ba ang kinabuhi labaw pa man kay sa kalanon, ug ang lawas labaw pa kay sa bisti? Tanawan ninyo ang mga langgam sa kalangitan. Tanawan ninyo ang mga langgam sa kalangitan. Hallelujah. Malayang lumipad. Kahit saan magpunta. Umagang kay ganda. Mag-tweet sila. Ang mga tao tulog pa. Ang langgam sa kalangitan pasalamat na. Nga naman, may kalayaan sila. May kalayaan sila. May kalayaan sila. Wala sila magpugas ni mag-ani. Hallelujah. Maghipos ngadto sa mga dapa. Apan gipakaon sila sa inyong langit nung amahan. Atong langit nung amahan nagpakaon nila. Hoy. Dili ba labaw pa man kamog bili kay kanila? Hallelujah. Diyos. Nganong na usa man karon. Ug kinsa man kaninyong makadugang sa usa ka takda sa itason sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka ug nganong mabalaka man kamo bahin sa bisti palandungan ninyo ang mga liryo sa kaumahan Amen. tan-aw niya ang mga liryos kuman mga tanom sa umahan Lord. ikaduha ni patan-aw sa Ginoo liryos kaumahan ug ang langgam sa kalangitan nga malayong lumipad. Hallelujah. Nganong mabalaka man kamo bahin sa bisti palandungan ninyo ang mga liryos kaumahan diyon sa nila sa pagtubo wala sila magbudlay. Hallelujah. Ni magkalinyas apan
Sugin lang yung kamo nga bisan pa si Solomon sa tibuok tiyang katahom wala gani makabisti mayngon ingon sa usa kanila. Ug kun sa ingon gibistihan sila sa Dios ang mga ang mga tanom sa kamahan nga karon buhi apan sa ugma igasarikwera nangadto sa hudno dili ba kamo labaw pa nga iyang gibistihan o mga tao nga diyutay pagsalig busa ayaw na kamo pagkabalaka nga manag-ingon unsa may among kanon o unsa may among imnon o unsa may among ibisti kay ang mga hintil nagapangita ining tanang mga butanga ang mga hintil nagapangita ining mga relihiyon nagapangita ining mga tanang mga butanga ug ang inyong langit ng amahan nasayod sa atong itinanggan. Hallelujah. Apan maayunahan ninyo pagpangita ang gingharian ni Jesus. O ang pagkamatarong gikan sa Dios unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo busaya nang kabalaka tungod sa ugma. Kay ang ugma may kabalaka tungod sa iyang kagalingon. Igo na nga alang sa adlaw sa iyang kagalingong kabalaka. Ang langgam igsuon malayang lumipad gamay lang kayo mga 4 minutes lang. Ang langgam malayang lumipad sa katasan. Aminaw nato niya kay mao naging sa Ginoo. Ang langgam malayang lumipad na sila freedom sa kahanginan. Pero sulay udakop langgam ikulong sa kulungan. Unsay kinabuhi sa langgam? Magpadlupan siya pero gamay na kay imong padluparan, magibot ra siya sa aula. Pero kung buhian siya dito, depende siya sa kahanginan. Malayang lumipad kahit saan nagpunta pwede matug lain nasod tibuok kalibutan. Tanaw nato ang uma. Ang mga liso, ang uma. Walay nagatiman sa umahan. Pero malayang mutubo. Malayang mutubo. Nga walay makapugong. Matulog ka, umata ka, ang uma nagparayin og tubo. Nga naman, nagpabilin sila sa tabunok ng yuta. Pero, pagkuha o binhi, liso, ibutang sa kwarto, kung unsay mahitabo. Bisag magpila ka tuig na ibutang nimo sa kwarto, dili na motorok. Kay motorok na dito sa uma. Ang future sa liso naa sa yuta. Naa sa uma. Muna kung imong kulungon sa yuta sa kwarto, di na siya mutubo. Ang kahoy nga nasa liso, di makatubo. Kasi ang anom nga atong torturon pa lang kapayas sa gihimo na ko diya. Kay kung wala pa nagibutan ako sa butas, namunga na siguro na hapit. Mura po na siglanggang magibutan ako sa hawla. Nga, gamay na kayo lupad-luparan niya ba? Kung sa may sabot sa Ginoo na. Kita, naglisod ta, kay nakulong ta sa atong ginahuna. Trabaho. Wala ta magsunod sa built-in nga gibutang sa Ginoo sa tuwa. Nga maghari mo sa tibuok yuta ug sa tanang mga langgam. Sama sa langgam nga malayang lumipad bisan asa. Depende sila sa hangin. Ang tanom depende sa yuta. Aron malaya silang tumubo na walang makahadlang. Pero kung ang tanom gibutang ato diha, dili siya motubo. Wagi na mo nga oh. Naman, ingon na ta. Pobre, kaya wala ta mag-function sa built-in yung gibutang sa Ginoo sa tuwa. Mga hari tagsuon, mga prinsita ta, mga kwinta o king, built-in, walay makaputol anak. Pero ang problema, mao ni problema sa tao. Ang problema sa tao mo ni. Ngano ang tao nakasala ug nawala, unya wala na mag-function? Nga naman, ang langgam depende sa hangin. Malaya silang lumipad. Ang tanom
depende sa uma, sa yuta ng tambok, malaya silang tumubo. Ang tao, nawala ang Eden, may nawa, o niya, ang tao nawala sa Eden. Ang Eden, unsang Eden? Presensya sa Ginoo. Ang Eden, presensya sa Dios. Kunya, ang Bible nagsulti nga dili mabuhi ang tao kung walay Dios, kung walay Ginoo, kung wala siya. Patay ta kung wala siya. Patay ta kung wala siya. Ang atong kinabuhi, dependent lang diha niya. Kung wala ang Dios, patay ta. Walay mahimo ang tao. Igsoon, nakasala ang tao. Naglisod ang tao. Nagkagubot ang yuta. Tungod kay ang tao nahimulag sa presensya sa Ginoo. Mahimo lang tang dependent igsoon sa mahimo lang tang gawas nun sa tanang problema ni yuta kung dependent ta sa iyang presensya. Ang Eden nga nawala ibalik. Managing sa Ginoo. Kay naa diha ang kinabuhing walay katapusan ang presensya sa Dios. Si Jesus nag-ula og dugo sa krus. Aron ang tao mahinluan. Ngano man, sa purpose. Aron ang Holy Spirit mobalik og sulod. Tungod kay ang Holy Spirit presensya sa atong Dios kalabing gamhanan. Oh, presensya sa atong Dios ang Holy Spirit. Mao na nga di ta pwede maglakaw dinhi sa yuta nga walay Holy Spirit ug walay presensya sa Dios. Kay patay ta. Ang atong naa sa una makasasala ko. Ngano man. Wala ta mahibalik sa ideya sa Dios. Mora na ison, mora na. Nabagsak ang kingdom. Atod pa sa libro nga narito, gingharian nga na bungkag tungod sa presensya sa Dios. Ang tao nawala sa presensya sa Ginoo. Oh, karon ang kalipay yes Ginoo ra. Hindi ara sa presensya. Wala sa kwarta, wala sa tuang mga unsa da buhaton. Muna nga kung magpabilin kang malaya, kung pabilin tang malaya, pabilin ta sa iyang presensya. Kinabuhi nga kadagaya tanan. Kinabuhi pabor, kusog ang mga sala nga nag-ikot pulong sa Dios makatuman ta, pabilin ta sa iyang presensya. Wa gyud mahimo bisan unsa kung wala presensya sa Ginoo. Mao na. Mo ay saligan sa langgam sa kanginan. Pabilin siya sa langit, kanginan, malipayan siya. Kung kulungon nimo, way kag kalinaw. So kita pabilin ta sa presensya sa Ginoo. Oh, katagamtam, kinsa nakatagamtam sa presensya sa Ginoo, ang itaag balik kay lami kay presensya sa Ginoo. Kinabuhi ug kalipay ug kadagaya naa sa iyang presensya. Salamat sa Ginoo. Sobra na kayo gamay. Hallelujah. Laygo ng Ginoo ng kamuntagon. Salamat sa Apo. Salamat Ginoo. Salamat ta. Mana. Hallelujah. Ay. Dad. Hallelujah. Oh, glory to your name, Lord, alay ko, Diyos. Ama na mo, alangit, nulintak na sa tagon. Ginoo Diyos.